Hello. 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 Ako si Sana. Welcome sa Pasio. Lisa na. Sa Kabuntago. Ready na ba ang tanan? Maugin ang akong pasiaw. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Na ako yung isa ka classmate naman. Sige, pangutanan ako. What is your name? Ni anak siya unsay pasabot anang what is your name? Niingon ko, ha? Wa ka kasabot ng what is your name? Ni anak siya, wa ko kasabutan ng what is your name. Moto akong giingnan nga binisayo na lang nako. Ang pasabot anang what is your name, pilay edad ni mo. Sakto ba ko? Ganahan pa mo maminaw sa Pasio sa Kabuntago. Don't forget to subscribe, notification bell, like, share, and comment para makapaminaw pa mo sa akong Pasio. Sana masalamat! Mama! Pilipisan na! Kini ang naghatag sa Pasio sa Kabuntago. Bye-bye!